rason mo ato kag simbahan tungod sa iyang pulong. Dili man tungod sa kagwapo simbahan. Or ka mo ato ka simba ko karon kay matulog ko dito. Bugnaw ang simbahan namo. Listen, mahimo na nimong hotel ang simbahan kay moadto ka kay matulog. problema na moadto kag simbahan kay matulog. Nahimong sleeping pills ang wali ni pastor. Aircon, lamig kayo. Nakadungog na naman kuha na nga. Nga naman ni pastor ba nga, magtingwalin gali simbahan kay makatulog ko. Naay problema nimo. Naay problema nimo. So, naay something demons nga nag-monitor nimo. Demons na siya. Pag nakasimbahan, i-manipulate ang iyong